Pinagisay mong lalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaay. Alright, hello, maayong hapon. Mabungahong kapunon mga igsoon. Kumusta? Happy, blessed Sunday day, okay? Kumusta mo day igsoon? Blessed Sunday, Sir Pastor, from Brother Mark Christian Manabo, Toro. Okay, kabalo na ta sa atong buhaton. Before ta magpadayon, i-share sa ninako kamo sa da, i-share sa ninyo igsoon. Ining kapunon ipakatag na tong pulong sa Ginoo. Amen. So ako sa ning i-share igsoon. Okay. So share sa nako sa akong account. Nagampo day ako igsoon nga kamo na sa mahing kahimtang karon. Mahing panglawas nya duol sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Walay butang na malasod, ihasay mong mga kamot, nagpadayag kasay mong dahon. O Jesus, kaloy iko, uhiga pa, kinilawas ng iyahan, magkaayuhan mo. Shoutouts ko sa akong brethren nga si Grace, nga sa Grace Field Ministry Oroqueta from Mark Christian Manabo, Turo. Okay, so there? Grace Field Ministry Oroqueta. Shoutout. So, this time, nanatay 52 viewers. Making happen, Pastor James. Shout, so many. Shout, dire. Sai Torel. Okay. From Sherlita Bazar. Thank you for watching. It's on. Ako sa ning i-share, no? Diyos ikaw. Okay. Done sharing. Blessed Sunday, Pastor James of Satanan, our pastor of Satanan, from Sister Mary of Israel. Thank you, sister. So, nakita nyo, igsoon, nakapulo ko ba, nakalong sleeve. Mao niya akong suot kanina, walang gigwan. So, I remember ba, one time, nag-message ko, na ako'y, nag-share ko, mubo na ko pulong sa Ginoo. Dihay, ning comment na ko nga, kung magwali, gali ka, ayaw, pag siliplis, ayaw, pag ngana, kay aron ko andaw ka. So, nga na, sige. No? So, actually, si Lord, nagtanaw na sa itong kasing-kasing. Then, just last night, or ni aging mga adlaw, daghan kong na-receive nga message nga, iniingon po nga, kana galing ikaw, pastor, pamarba sa imong bungot. Aron daw angayan kumuwali. So okay, ako po silang girespeto. Ako silang gingnan nga ang akong mission, mga kriminal, mga bungoton, mga adik-adik, mga drug lord. So diha ko gigamit sa Ginoo. So ana man na lain-lain tag ministry, dili ta maka-relate sa uban. But anyway, ang importante, ang atong motibo nga ning share ta sa pulong sa Ginoo nga putli, dili pangwarta. Amen? Okay, shout out. So many. Sister Rowena Buho. Hello, Pastor James.
Pa-shout out sa akong buutan o gwapo nga bana nga always follow nimo. Pastor Alan Boho. Tay sa ahong lagi ka mo, ahong buutan. Taga Bohol ka, Budjol ba? Puro ingani mo ko ng Budjol ko. Sister Michelle Renopal. Okay. Blessed and fruitful Sunday everyone. Thank you. Ayaw na sila pansin na Pastor. Amen. Di na ko pansin nun. Ano, pansinon ko na nako nun. Nga nagpaingani ko forma igsoon kay akong nakita nga diha sa ko gitawag sa Ginoo. Ingon sila ni bungot-bungot ko no kay una po ko. Asa ato pa day di ta malangit og natay bungot. So, ako igsoon na ako yung mga diskarte para ang pulong sa Ginoo mapabot lang, no? So, ako na po sa kanya. Actually, kaning ako mga bungot-bungot, so pasensya na mo akong asawa ni. Ingon siya lang pag pabungot aron mura po kaglaki tanawon nga na ba niya. Aside from that, actually igsoon kanang musod kung prisuhan daghan mga bunguton. Kung mga barkada na o mga kriminal na tagaas kay nag mga bungot pa. So, mas fit ko nila. Limpyo kay kag bungot pa to, lolo. Kinsa ni maikog man ko nimo. So mao na nga lain-lain man ta og ministry, focus lang ta. Ay ang problema am gud nang sige tag pamantay wala po tay agi. Di ba? Sige tag pamantay nya imong gibantayan. Himaya sa Ginoo na lang. Bitaw ako ram po na silang gi-ignore. Okay. Watching from Saudi Arabia sa Saranghiyo. Basta mga Saranghiyo babae ni Sister Saranghiyo Lenje. Okay, sister, thank you for watching. Shout out no tanang mga OFW in different countries right now. Mga seaman, shout out. Salamat sa kanunay ninyong pagsubaybay o paghatag higayon sa Ginoo. Pinaagian ni igsoon, no? And parehata pastor naapod ko'y bungot. Brad, appear. Okay, wa man na ikuan. Good on sa mura. Si Samuel bitaw na sipiat kay si Samuel nagtan-aw sa appearance sa tao. Di ba? Si Samuel is usa ka propeta niya. Giingnan siya sa Ginoo nga naa kun kamo manggod ang gidangat ninyo, kamo mga tao naa mo nagtan-aw sa physical appearance, ang kasing-kasing. And then di apoy nag-correct na ko igsoon. Kabantay mo usahay na ako yung mga gagmayng mga vlog ba nga maka PNP ko. Nakasuloob ko og PNP niya. Kanang sleeveless bitaw jersey giingnan ko nga ayaw pag nangana da Brad. Sa mangka di mga formal. So ako silang giingnan nga, Brad, kaning mga jersey sa akong mga amigong pulis. Ila sa ning gihatag nako kay ganahan sila nga mo represent ko sa PNP isip ako ginang gituyoag suloob Brad kay ako ginan sa ako ning gituyoag suloob why because usa sad ko nagrepresent sa PNP nga dili tanang pulis dautan kay giingnan ko mga igsoon paliw hubuan ang imuhang naay PNP nga lugo kay kana bitong hugaw ng pulis. Hugaw na ako madamay ko no. So ako gingna sa no. Ako ning gisuot gali kaning nakanay makita nyo nga logo nga PNP sa akong jersey na ana di ko mauwaw mo sulob ana. Daghan ko kay direk mga lain na mga kapulisan diri mga higala na ko di ko mauwaw nga naman ming barog ko akong gibarugan nga dili gyud tanang pulis. Dili ta makapa-generalize no. Dili tanang pulis dautan. If ever na may nakasa nga pulis igsoon wala po di punta kahukom kay wata kay bawo sa ilang struggle, ilang battle sa kinabuhi. Pareha ra ko nato makasala ta, no? Dili na to i-generalize. Pareha na ko pastor ko. Naiusa ning comment ng mga mingo no. Ha mga pastor ko no naikabit. Nya na aday ko ikabit. Di ba imo man tandamayo na lahi man ano. Di na to pwede i-generalize. Sila to ako ni himaya sa Ginoo. Nagamping ko sa kong pagkatao. Oy, Inday Malin, thank you sa imong pagsimba ganyan. Thank you, Inday. God bless, God bless. Okay? Nga nara na siya, no? Watay hilabtan na, kay... Basta to, pang Ginoo ni, unya. As what I have said, I respect all religion, unya. Wala ko yung ligsan nga religion. Basta ko, magisgot lang ko pulong sa Ginoo. Again, shout out, no? OFW, mga seaman diha. Shout out ang mga piniriso, mga inmates sa lain-lain, mga BGMPs. And also, ang mga tanang mga jail warden, mga jail officer. Salamat kay mga sir nga kanunay mong nagasubaybay sa itong live, naidaghan mag-message na ko. And of course, ang ato ang Philippine Army, ato ang mga higala nga mga military. Okay? Salamat mga sir sa lain-laing kampo. Okay? Namos akong pag-ampo. And shout out din ako ang Kanipaan Pook Talisay, Living Water Christian Fellowship. No, ako mga brad nga gikan sa prisuhan, mga former nga mga drug dependent, drug addict, drug user, mga kriminal sa una nga gibag-o sa Ginoo ug karon nagsige na og wali nang alagad sa Ginoo. No? Shout out ako mga brad sa Kanipaan Pook Talisay. Okay. Og shout out sa ni Pastora diha, ni Net. Okay, shout out nako again ang tanang mga ang bahay ni Kuya. Shout out. Cebu City Jail. Okay, Brad Aris, shout out.
Toledo City Jail and Talisay City Jail. Okay? And this time, ako sang gi-shoutout akong mga igala, amigo, mga dool sa dughan nga mga kapulisan. Okay? Camp Osmeña, Cebu. Shoutout diha, no? Akong amigo diha, Sir Paul Acosta. O akong higala nga kanunay, ginako ning i-mention from Davao. From Talibon, na sa Davao, na sign na sa airport. I guess, kung siya, airport police. Si Brad Sir Rudy Abergonzado, nga kanunay, very supportive sa atong live. Sa ani nga page na to. And of course, ang mga kapulisan diri sa MOA sa Bohol, Tagbilaran City Barracks. Okay? Shout out. And of course, diri sa MOA, Clarin Police Station, among happy diri si Police Captain Sir Eliasar Milumida. Ug ang among happy sa una diri nga naana karon sa Kandihay Police Station, nga murag nakakita ko sa iyang post nga naghakot na pud siya og mga award, no? Shout out Police Captain Albert Sator Brad. Grabe, long live kay ta kanunay. Ato si shout out Inday Malin Kahis, nagpa-shout out siya. Asa man to Inday? Shout out to my himantayon nga silingan. Ay, kuyaw ni magpa-shout out Inday, sige ato nang iampo. I pray unta nga hikamo ni Lord inyong mga kasing-kasing ng imbis ang ako ang kinabuhi. Salamat Inday kay liwat sad kanako ingana sa kunay mga himantayon, pero sige lang ato nang iampo, no. Salamat Inday, no, sa panahon nimo ganina diri sa church. Thank you so much. Okay, balik. Shoutout na ko akong mga amigong kapulisan, manam to, no, ang amigo na akong mga hippie, no? Hippie sa Talibon Police Station, akong brada, ang iyang Facebook, iyang mail mic man siguro na, si Brad Arms, no? Brad Chief. Police Captain Sir Milioria, Police Captain sa Jasper Reyes, nga nasa, basin matinga mo ba, nga daghan kong amigo nga na, no? Kay, daghan ko amigo nga mga police ikson. Kay, usasad ko sa lecturer nila. Mao na ning ingon, o ba, one time, din ning ingon ako, kana imong porma ba, adik-adik pa man ka. So akong gikasay ko nga, kuyawa, no? Insultuha kayo, ang ako ang lecturan, mga pulis niya, adik-adik ko, dakpon kung lagunay. So ako na po gipasagdan, kay normal man na ikso, no? As what I have said, we cannot please everybody. At least, ang majority nga, kailan mo, kabaw nga, lahi na jud ka, o naay something nga nakita nila, nga bag-o sa dihang nana kay Ginoo. No? And then, akong shout out sa another Police Chief nga amigo nako, Police Captain Onyot Entrolizo, Police Captain Renan Romulo, isa pa'y uban mga amigo nako Police Captain, ha. Maura na sila. Okay, katong mga kapulisan nga daghan kay nakong amigo. Dili lang muna ko tagsaon kay pertin daghan na nya basin na ako'y malakturan ba. Okay nya, again ako dayong panagsubo, no? Sa akong brad nga police pod from Sayas Captain in Arms nga nakalas atong niaging gubat diri sa MOA dapit. No, akong panagsabo, Brad, maabot ni mga video, Brad. Claire, Brad Amper. So, mao gyud ning kinabuhi, no? Usahay di na tumasabtan ang mga sitwasyon nganong gitugot sa Ginoo. But still, salig lang ta sa Ginoo kay atong Ginoo perpekto. Okay? So, akong pag-ampo og kanunay yes, panagsubo nag-uban sa atong pamilya sa pamilya sa biktima. Okay? So, mao ni ako sad mong gi-encourage igsoon nga ato adjong paluyuhan sa pag-ampo atong mga kapulisan. Ato ang mga military, Philippine Army. Okay? Kaya dili sad basta-basta ni ilang trabaho sa ato ang gipanumpaan sa gobyerno ba, dili ilalim. Okay? Si Sus ninaogikan sa langit dili para sa mga perfect kundi para ni adtong mga patay sa sala. Amen. Pastor ka, Brad? Brother Mark Christian, sa Brother Brad? Manabo Toro. Okay, God bless. Okay? Physical appearance not important kundi ang tinuod nga pamatasan. Amen, Inday. Salamat ka, mauna jud ka. Okay, so let's pray atong i-welcome ang presence ni Lord. Kay ang sayo-sayo pa kay unya na napoy cottage service, daghan kay serbisyo ron. So good alas 3, unya na pod alas 6 kapin. So nami cottage service unya sa atong usa sa kauban di sa simbahan igsoon nga police officer, mag cottage service na dito sila. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Lord, dili tanan karon ay higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanan karon na ay panahon, na ay chance nga mamalandong sa imong pulong apan bulahan kami, Ginoo. Kay imo kaming gitagag higayon nga mamati, mamalandong sa imong balaang pulong, but sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, unas tanan limpyuhi among kasing-kasing hinluhi mi, Ginoo.
Himo aming takos, himo aming angayan, Ginoo, mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong. Ug Lord, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, anda mo dawat og correction. Ug labaw sa tanan, Lord God, anda mo sunod sa imong pulong, Ginoo. Doers of your word. And Lord God, as always, we pray heavenly wisdom. Kaalam nga langit nun among gipangayo nimo, Ginoo. Lamdag sa Espiritu Santo kay nasayod kami nga dili na mo matuggan ang mong pulong gamit sa kaalam na mo nga kalibutanon or tawhanon. Lord God, ikaw lamang among ipataas karong takna, Ginoo. I pray for peace of mind, Ginoo, nga malinawon among unahuna nga walay makadistract o ikaw lamang ma-focus ug masentro, Ginoo. Lord, you alone will be glorified this time. We adore you, we honor you. We magnify your holy name this time. We invite your presence among pagabuhaton karon, Ginoo. Walay relihiyon, walay simbahan, walay pastor maisa, kundili ikaw lamang. It's Jesus Christ, the name above all names, the King of Kings and Lord of Lords. Jesus reigns. So Lord God, this time, Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world. Tanan, Ginoo, kutob sa maabtan, ani, Ginoo, kutob sa makadungog, makakita nini, Ginoo. Ipabati imong hikap, ipabati, Ginoo, ang imuhang gahom, Ginoo. Ug mamuhat ka sa matag usa nga makadungog ug makakita karon. Panalangini ang tanan nga namati, nagtanaw ni nga live, Lord God. Lord, this is your moment. Let your will be done. Holy Spirit, mamuhat ka, makigistorya ka sa matag usa kanamo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Ay, praise God. Nanatay 132 viewers. Okay, namoy mga mapa-shoutout na iksoon. Salamat sa Ginoo, Pastor, nga iya gyud kong gigamit labi na gyud sa mga naay bisyo. Iya gyud kang gigamit. Okay. Himaya sa Ginoo, sister. Thank you. Sister Prediliza Akbayan. Okay. And this time, Pastor, invite niya ti kapuhon guest speaker sa among ministry. Asa nyo, Brad? Sige, way Brimar, pero paibawa ako daan, Brad, ha? Na medyo layo ko ba kay... Pareha karon na ako yung mga nakabook na schedule this coming March and May. April ba to? So, kay usay manggod na yung makonflict, pero paibawa lang ko daan, Brad. Kay atong lugaran na. So, kanunay tang libre na, no? So, bisan asa napita na, tuon na to na. Basta paras kay mayaan sa Ginoo. Ako bitaw ning balik-balik mga igsoon. Sa una maulanan ko, mainitan, usay kadlawon ko, magabhian, madeliver lang ang syabo. So ako sa Dixon, ako ang gipanumpa sa Ginoo nga in every season gusto na ko i-deliver ang pulong sa Ginoo. Isip pagpasalamat sa iyang gihimo nako. Okay? Amen. John 3:16 kinsa ni your drof. Thank you, brother. God bless you. Sister Rosalie Requena Buhos, thank you for always watching us from Quezon City. Naminaw pod akong sister nga si Ruby De Los Reyes. Okay, salamat. Shout out Pastor Jed from G&G Foods and BTC Tip-Tip District, Tagbilaran City, Bohol. Okay, thank you so much, Brother Jade Maghenay Lokes, okay? From G&G Foods and BTC Tip-Tip District, Tagbilaran City, Bohol. I pray and I declare nga paboran pag sa Ginoo, palambuon na sa Ginoo unsa na imong gitrabahoan, imong negosyo da ikson in Jesus name. Oy, di ay Brad, kinsa man ni? Brother Jason Umamalin watching this time from Australia. Shout out. Okay? Anyway, salamat day kayo igsoon sa mga atuang mga subscriber, no? Natay mga subscriber diha. Atuang mga ganina natay mga star senders atuang mga videos. Salamat kayo, no? Wala jud ko nangayon yung kay bawo mo. Kabantay mo karon, ako na pong gidelete tong Play Send Star. Katungan na akong gidelete kay di ko ganahan. Okay? Abi pala nangayo ta, no? So, as kanang si Lord jud mo hikap. Okay? And then Lina Shine watching from Bahrain. Akong anak na diri. Tanaw sa tanak. Okay, wap man ta mag-start. Okay? Alright. Unya, kinsa man ni? Pa-shout out Brad Pastor from Delta Kappa, Poblacion San Miguel. San Miguel dool ra ba? Lahat ko diya, Brad, sa inyong anniversary. Pwede ra kayo, mo-share ko diya. Brother Joshua Mokoy, shout out daw. Kasi nga na nga chapter, Brad. Delta Kappa sa Poblacion San Miguel, Bohol. Doon lang kayo na, Brad. Sunod na nas Carmen, di ba? Unya dayon, Trinidad. Long live kita diya, Brad, no? Anyway, again, shout out sa mga Brad na ko diya. Sa laing chapter. Long live ta kanunay, Brad. Sayas, Captain in Arms. Asa kadapita, Pastor. Sa Bohol ko, igsoon. Misamis Occidental Oroquita, Pastor. Hope bakante ka. Pwede. Daghantag viewers, diba? Misamis. Actually,
Actually, pag ana nako kuan, kagayan daghang kay makigmeet nako pero wala man apikim da sa oras god. Okay? Sige, ato nang ingnalan ko. Nya of course, magampo sa Ginoo. Iya kabubuton. Amailan man na brad kay tagbuo na sa Ginoo tanan natong mga panginahanglan ana. Okay? Brother Delmar Lumungsod, pa-shoutout Pastor Brad from Tau Delta Chapter Cebu City Council. Shout out, no? Tau Delta Chapter Cebu City Council, okay? From Brother Delmar Lumungsod. Kung mga igsoon dia, okay? God bless you, Itsuki. Thank you, sister. Thank you. And then Marge and Stone watching from quiet this time. Misamis. Okay, sige, ato na basta pang Ginoo. Birahan ato na. Diya. Okay. Basta wala lang yung kuan conflict. Okay? Watching from Jensan Sanho. Okay? Ricaport Bonlibay. Shout out mga anak sa Ginoo. Okay. Regards ko Jensan brad, diya taga diha akong asawa. Kay bawo naman siguro ka diya, no? Shalom or Kalinaw from Din Milan. Thank you, Ikson. Thank you so much. Sa maning comment ay naigo ko ani ba? Okay, atong tanawon sa unsa man sister sa topic karon. Okay. Anyway, ang atong topic igsoon karong kahaponon is about kana bitong kaminyoon. Okay, nga. Ang kaminyoon usa ka dili joke-joke or tiaw-tiaw nga desisyon. Kay ngano man pastor, dili gyud na siya tiaw-tiaw nga desisyon. Kay ngano man dili naman na mauli atong pares. Nya magpaanal ta dako kay tagasto, okay? Mao na nga bantayanan. Watching from Jeddah, Saudi Arabia, one of our subscriber. Okay, thank you sister, thank you kayo. Si sister Sister Din Milan. Thank you so much. Shout out Bobby Mahilom from Bacolod City. Okay, thank you, Brad. Napa ko disciple diri nga Bobby. Thank you. Bobby ba to? Buboy Bobby, okay. Ang ako ang pagsimba o pagpaduol sa Ginoo Pastor James dili para sa akong kagalingon kabag-uhan ug tumong kung dili para sa akong mga anak na makabaton og kinabuhing madlok. Amen. Maayo jud kay na sister nga sakto kay inday nga nagpugas bitaw ka karon palang daan nagtanom na ka og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Nya na kay anihon in the future nga malipay sa nang Ginoo. In the future nga is hayag sod kay ngano man this time nagtanom naman ka og mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo. Okay? Sakto sister, sakto kay imong desisyon. Okay? Kay mao nagingon ang atong ugma dili matagna apan kung karon ang alagay ta sa Ginoo secured ang atong ugma igsoon. So padayon na ta, abante ta no. Kay man naman ta og ampo. So ang atong teksto igsoon makita sa naani siya sa if I'm not mistaken 2 Corinthians, okay? Atong teksto igsoon ang atong hisgutan karon nga pulong sa Ginoo. Sinulat ni siya ni Apostle Paul nasa 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 no. Paminaw gid mo diha. Okay? Mga kaminyoon or mga minyo na. I know ang uban maka-realize gid ani, no? Para rin sa tanan igsoon, okay? Tanawa. Pero if ever gali maigo man kay nasayop mo para ninyo murag sayop gini akong gipili ba. Dili pa manaway ang tanan no. So ampo lang gyapon ta, no? Kay samtang napatay kinabuhi igsoon naagid tay paglaom kanunay. Ang atong sitwasyon nga tan-aw na turon gubot ug way paglaom. Pero tungod kay buhi pa man ta karon naagi gyapon ay paglaom. Kung ato nang isangat sa labawong makagagawom. Again, 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 nagingon diri ang pulong sa Ginoo. Listen carefully. Labi na ka ng mga youth diha, okay? O ako mong encourage igsoon nga inyong i-mention inyong mga amigo nga mga youth diri. Kanang mga wa pa na minyo. Bantayan na ni. Okay? O sige ngon diri mga igsoon, 2 Corinto 6:14, ayaw kamo pakighiusa, okay? Sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan o magambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Okay? Diha ra ta kutob ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Gining kapunon igsoon gi-remind ta sa mensahe sa pulong sa Ginoo nga according to Saint Paul ingon siya ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Unsa yang sabot dili magtotoo? In other words mga igsoon, kung ikaw naminaw diha batan-on ka, Kristohanon ka, naa kay Ginoo, naa kay kadlok sa Ginoo,
ayaw pakighiusa. Ay kanang word nga pakighiusa nagrefer na sa kaminyoon, no? Kay og mahiusa ang gitawag og ang duha. Once ang usa ka tawo mahimo na siyang legal nga nahiusa sa usa kung minyo sila, okay? Now, ang babae og lalaki once nahiusa sila, buot pasabot nahimo na silang minyo. So naghisgot ni karon sa kaminyoon. Nganong kani akong gisgutan tungod kay daghan nagpa-advise nako even today. Ang uban naparon sa inbox nako nya wala pa ko ka-respond sa inyong pagpatambag. Most of us daghan kog nakit-an diri mga igsoon. Daghan kay nga porsyento nga nag-message nako sa inbox. Nagpatambag siya. Nagpatambag sila kay buwag sila sa ilang bana. Buwag unya mao ni na sila laing karelasyon ron, naglisod sila na problema, no? Nagpatambag kay gubot kayo iyang bana, grabing daot pala ang lulong sa makadaot nga bisyo. Sige lag kahubog ang uban nga priso na, no? Mao na no, gubot daghan kay pamilya nga gubot karon kay ngano man siguro in the first place pagpilmiro pa lang nga desisyon nilang gihimo nasayop na sila. Mga igsoon, gusto ta magminyo is mao na gingon nga grabe ka vital na siya, grabe ka importante kay nga desisyon igsoon. Bantayanan. Mao ning si Pablo ning ingon nga kung gusto ta magminyo, gusto ta igsoon nga makabaton og kana bitawng kapikas sa kinabuhi nga nahiusa na bitaw ta nga ang duha mahimong usa. Unsay gingon diri, ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo, no? Ayaw gid mo nang dili magtotoo ang uban mo ingon nga dipindi ra man na pastor. Kani man kung ganahan pastor kay guwapo pastor, dakog sweldo, dakog trabaho. Kani akong ganahan pastor kay buutan. Igsoon bisag unsa na siya kabuutan kung wa nay kahadlok sa Ginoo. Ang tinuod nga kinaiya sa tawo mahibaw-an nimo kung mag-uban namo sa dihang man namo minyo namo. Kanang uyab-uyab igsoon dili pa nimo makit-an ang tinuod nga kolor sa imong pares. Kanang uyab-uyab igsoon dili pa nimo matagamtaman masinati ang tinuod niya kinaiya. Pwede pa na nagpabutan-butan mo kuyog og simba mauni mauna. Pero sa diyang mag-uba na mo nga nasilyuhan na mo sa kaminyoon igsoon, diha nimo mahibawoan ang tinuod nga kinaiya sa imong partner. Mao na mga igsoon nga gidasig ko kamo nining kapunon nga ayaw mo basta-basta og pili-pili kay gwapo, kay gwapa, kay sexy, kay matso, kay lami og sex appeal, kay nindot kayo, mauni kayo. Ayaw pilian ninyo kung unsay gibutang sa Ginoo sa inyong kasing-kasing nga pinitik. Amen. Yes, ayaw mo pagsunod, ayaw mo tuon ang uban nga follow your heart, follow your heart. Kung asa mo malipay, daghan bitaw karon nag-follow your heart, daghan karon nagsunod sa ilang gibati pero nabungkag ang pamilya. Kay ngano man nagingon ang balaang kasulatan nga atong kasing-kasing limbungan, ang atong kasing-kasing bakakon, ang atong kasing-kasing traidor. Kung atong sundon atong pagbati, atong timan-an, nga atong pagbati gikan sa atong kasing-kasing ug atong kasing-kasing limbungan bakakon. Asa na makita, pastor? Nana sa Jeremiah 79. I-search na ko. Jeremias. Tanaw na ko mga igsoon. O tinuod ba gini akong gingon? Jeremiah 79 o Jeremias Kapitulo 17, versikulo 9. Kung basaw na. Nag-ingon diri mga igsoon pulong sa Ginoo. Tanawa. O bakakon ba ning kasing-kasing? Dara. Jeremias, according to prophet Jeremiah and the book of Jeremiah chapter 17 verse 9. Unsay gingon ri Bisaya? Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, paminawag ayo. Walay mulabaw niini kamalimbungan, ug labihan kini kadautan. Mao nga ayaw mo pag basta-basta og sunod sa inyong gibati. Mao bitaw ning ingon ang the wisest king in the Bible si King Solomon nga guard your heart. Guardyahin inyong kasing-kasing kay basin magmahay mo karon ngang inyong nabana. Nagmahay na ka, nga ni manintawon Ginoo oy. Nga way gabi nga di mahubog. Ginoon sa ako na ko pagakos ani akong bana nga baho man kayong tanduay. Ginoo dako pa kay mig utang. Pero gihurot na wa nay girimit sweldo sa kong bana kay nahurot na nya musaybit pa jud ni kadik-adik. Di ba mao nang bantayanan igsoon? Kay kana ra bang manumpa na kano? Manumpa na ka sa altar sa kaminyoon diha sa tubangan sa Ginoo. Imo pong gipakaslan ang iyang hilad nga kinaiya. Imong gipakaslan ang iyang pagkalulong sa makadaot nga bisyo. So dili ta ka blame because it's our own decision. Mao na igsoon nga gipainumduman ko kamo nining taknas kahaponon. Kay ngano man mao daghan kog na-receive nga mga message nagpa-advise kay tungod kay ilang bana mauna ilang bana way kahadlok sa Ginoo, ilang bana na ikabit ngano man atuwa man ang choice. Mao ni ingon si Pablo, ayaw mo pakighiusa. In other words, ayaw mo pakigrelasyon. Dapat yun, ayaw mo pakigminyo sa mga dili parihan yung pagtuo. Kung naamoy kahadlok sa Ginoo, pili atong naay kahadlok sa Ginoo.
bisan uban gali nga mga Kristohanon gali muli ko'y pamanggali. Samot na nang wa kaila sa Ginoo. And then ang uban moingon po na nga, Pastor, hibaw ko sa akong gibuhat. Pastor, ako nakita nga madara ni nako, mawalihan rin ako. Igsoon, yes, naapoy mga nitabo na. Pero sultian ko kamo igsoon. I've been pastoring for 12 years kapin. Nahimo na kong alagad sa Ginoo, nagwali ko 12 ka tuig kapin. Majority sa akong nakit-an nga nakigminyo o nakigrelasyon sa dili Kristohanon nawa sa Ginoo. Yes, napa sa Ginoo pero lahi ang ilang relasyon sa Ginoo kanang taphaw na lang. Dili na pareha sa una nga uhaw kay sila tungod kay nakiglambigit sila, nakigrelasyon sila og dili pareha nila. Pastor, gikulata ko sa una na magpa-advise mo. Na babae may dool na mo sa una nga nahubag ang naong. Kulata ba kay hubog yung bana. Di ba? So dili man na pwede mingon nga sa ni pastor og sa ko ano imuha man ang desisyon. Gisumbag na po ko pastor akong na black eye ko. Nga na bitaw nga man. Tungod kay in the first place mao man na atong gikuan mo na magbantay ta igsoon. Amen, magbantay ta. May kumpiyansa ang kaminyoon dili tiyaw nga desisyon. Ako igsoon usa ko karon sa lecturer diri sa Tua ato ang even diri sa Bohol kauban sa mga kapulisan. Usa ko sa motivational speaker. Then I've met several people and then nakamit ko og labi na kanang suod ko sa mga prisuhan. Kasagaran mga igsoon majority sa mga drug dependent broken family. Unsa man ang broken family, nagbuwag ang mga mama o papa nila. Daghan kayo nga ning suod nalulong sa makadaot nga bisyo kay bungkag ang pamilya. Okay? Gugba ang pamilya ngano man maoto. No? Mo na mga igsoon. Abi yung mga igsoon, honestly, to be honest, taas ang percentage ron sa mga broken family. Nya mga minyo nga nagbuwag. Ngano man na pastor? Nga gihiusa man ta sa Ginoo pangutana karon tinuod bagyod nga gihiusa sa Ginoo kita ray nagbuot-buot sa atong paris. Padulaan biro maklaro. Ingon ang balaang kasulatan kung kinsa tong gihiusa sa Ginoo, walay tawo makabulag. Pero nganong daghan man karon nga kasal na nagbulag. Nga Ginoo may naghiusa ang pangutana ron nga dako mao ni. Tinuod ba gyud nga ang Ginoo naghiusa or kita ray nagbutbuot nga siya atong maparis. Mao nay problema igsoon, mao nang bantayanan nato igsoon. Pilia igsoon ang tao. Ang tao, ang imong partner maparis. Siguruha usisaha nya pag-ampo sa Ginoo mao na ba ni Lord? Kung tinuod ba gina siyang nahihingpit nga relasyon sa Ginoo. Kay basin magmahay mo, basin magsigimog palaban ako pastor pa-advise ko bag-o na kong kasal nya ngano man ngani pastor mauni nakita na nako ngani mauni di ba pag ayo kumpiyansa igsoon. Amen. Siguruha ngang imong gipili imong gihigugma labi nang manag-uyab dia daghan kay nagpa-advise nako. Advice lang nino ingon siya. Pastor, na ko'y problema sa akong uyab karon kay mauni akong uyab ngani ang kinaiya ngani ang binuhatan pastor. Lulong kay sa makadaot nga bisyon sao man ako pastor din madagan po. In the first place sayop ka imong uyab kay dili man gud pareha po nimo pagtuo. Imong uyab kay kuan man po dili Kristohanon pasayloa lang kuno dili wa ko maghukom pero kung arita sa Bible ang kinahanglan atong higugmaon kinahanglan makigrelasyon ta kanang pareha natog pagtuo kanang naay kahadlok sa Ginoo. Imagine sayang kay igsoon anak mo sa Ginoo adto ra mo atong mga kampon sa demonyo wa ko naghukom. Di ko mutuog tagaan ka sa Ginoo Paris nga musukwahi nimo. Para karon akong asawa igsoon, pastora sana. No? Bisan asa ko, bisan unsa akong buhaton, walay mo pugong nako. Supportive kaya nako akong asawa. Ngano man na? Kay mao magyud na ang partner nga gihatag sa Ginoo nako. Wa man ko nagbutbuot. Sa una nagbutbuot ko. Nagbuwag ra gyapon. Kaslunon ko sa una wa ra gyapon. Amen. Mao na kay usahay mga igsoon ang problema ron sa mga magtiayon nga Kristohanon kasagaran mga babae. Kay ilang bana dili Kristohanon. Unya mga pastor, wa ko ka overnight, wa ko ka prayer meeting, wa ko ka simba kay nang hagis akong bana. Pastor giaway ko, no? Mababagan hinon mahimong conflict sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Mo na ibantayanan igsoon, no? Mo nang siguruha pilian ang tao nga naay Ginoo. Mao lang ni, naay Ginoo gyud. Kanang tinuod yung nga Ginoo ha, dili lang Ginoo kay mailhan man imong tao nga naay Ginoo kay makita nimo siyang kinaiya, sa iyang batasan, sa iyang sinultian, sa iyang pag-amping, pagkira nimo, mailhan nimo ang tao nga naay Ginoo. Amen. Og naay mga away-away, bikil-bikil igsoon. Di jud ka na palayason, layas, way hinungdan. Di ingana nang naay Ginoo oy. Ang naay Ginoo igsoon, mupatigbabaw gyud na ang pagsinabtanay, mupatigbabaw ang gugma.
Amen. So walay mahitabo nga broken family. Amen. Mano siguruan na imong gipares dia kay naadyo na consequence. Amen. Naadyo consequence. Daghan kay kog na-meet mga higala nako nga nabungkag ang pamilya. Daghan kog na-meet igsoon nga gubot ang pamilya Kristohanon sa una. Mao man gud ni pastor kay wa mami nagkahiusa ron. Normal na. Kay kita kahibaw na tas kamatuoran. Aside lang sa mga nagtan-aw diri no, nay mga nagtan-aw nga kana bitawng na Christian mo karon nahimo mong nangalagad mo sa Ginoo pero kuan bitaw kanang ikaw pay na Kristohanon okay ra na igsoon. Ang akong gimini ni kana bitawng Kristohanon na kadaan kay bawo na kas kamatuoran pero ning pili pa jud katong mga tao nga mga way klaro choice na to na. Pero kanang bag-o pa mo nakaila sa Ginoo nga nag-uba na mo okay ra na. Tabangan mo sa Ginoo. Ayaw lang mo kalain no. Basin ma-misunderstood o ma-misinterpret ninyo ba nga pastor ako pay nangalagad sa Ginoo pero dili pa mo Kristohanon sa una dili pa ka Kristohanon igsoon unya nananani mo nga partner sagdi lang tabangan ra ka sa Ginoo. Kupti lang ning saad sa Ginoo igsoon nga once mutuo ka ni Kristo sa buhat nga maluwas ka lakip imong tibok panimalay. Karon lang igsoon ikaw lang ang giuna og luwas sa Ginoo pero humanon na sa Ginoo kay usa sa saad sa Ginoo kung unsa ang nasugdan iya sa nang humanon. Amen. Ingana si Lord nimo. No, so sa katong mga nagtan-aw mga viewers nga ang imong relasyon karon imong uyab or imuhang or ibutang talang imuhang bana or asawa karon dili Kristohanon. Pero nahitabo na siya nga dili pa po ka Kristohanon. Okay ra na tabangan kas Ginoo. Pero lahi na ng istorya nga kay bawo na kas kamatuoran, kay bawo na kadaan igsoon Kristohanon ka panimong gituyuan nga imo jud tong gipili siya kay gwapo, matso, nya dakog sweldo, lami kay trabaho, madato ka ni pag-ando pa karon ang imuhang lindot kay imong wedding ring. Wow, mahalon kayo una engagement ring. Wow, thank you honey. Nya na with car pag gid no lindot kay sakinan imong honey. Nya surprise kunuhay. Na may ngani daghang kay surprise pero nagbuwag ra. Surprise kuno. Han, close your eyes. Sige ngano man Han, close your eyes. Nakoy, I have a surprise. Ha, wow, honey, thank you so much. Unsa ni? Engagement ring. Wow. Sunod pila ka buwan. Surprise na kunuhay. So, ingon na po tong laki nga dili Kristohanon, dili magtotoo niya ikaw kay Kristohanon ka. Ingon kintay ang laki, ako ni siyang surprise wedding ring. Wedding ring na po. So, ni palitaw kay dato lagi. Ya ikaw pa mauna gid ni siya na ba. Mauna na siya. So dato lagi na ikapalit kani mga dato kay sinsilyo ra man ang mga libo-libo. So dito palit na pud siya og gitawag og wedding ring. Nya dito na pud sa car sa ingnon kintahay ka. Kananghan adto sa beach or adto ta sa kuanta kay mga unta dito katong exclusive place nga medyo romantic kay mag-date ta ditohan, okay? Date kintay mo. Nya dayon, sugo-sugoon kintay ka nga. Han, palihog kong kuha itong kanya. Tagaan na day kag nanay box, inigbalik nimo gitakuban sa panaksan. Love, palihog kong open. Honey, palihog kong open ang panaksan. Kaya na ako surprise. Ini ukap, naaday diri. Unsa na ni? Wedding ring. Lipay kintay ka kayo, lipay. Pero nakalimot ka. Nga katong tawhana, wato'y tinud-anay ang relasyon sa Ginoo. Katong tawhana, dito parihan imong pagtuo. Katong tawhana, wato'y kahadlok sa Ginoo. Mao na imong nalimtan kay nagtan-aw kasi ang kagwapo, kadato, kamatso, unya naa sa sakyanan niya, dako kay siya, professional siya. No? Nya mao na to igsoon, nanakay wedding ring, nanakay engagement ring ug wedding ring. Nya mao to gikasal na mo kay wedding ring man. Pero pila ka buwan ra waray tuig. Ang engagement ring o wedding ring nahimong suffering, nahimong pagantos kay ning gawas ang tinuod niyang kinaiya. Ning gawas ang tinuod nga batasan nga way Ginoo. Ning gawas nga luoy kay ka. Hala ingani din. Nya unsao naman na ron nga nahiktan naman ka di naman na pwede nimo iuli sa ilaha. So karon magplano kag annulment. Mahal kayo ang annulment 200,000 kapin. Unsao naman na ron. Okay? Mana akong gi-remind ninyo igsoon nga na mga single na kaminyoon mo nga inyong gugma nag-aso-aso dia pagbantay mo tanawa o kinsa na imong napusuan naa ba na siya kahadlok sa Ginoo naa ba na siya kanabi taong relasyon sa Ginoo bantayin na kay basin magmahay ka magsige ka palaban pastor pwede magpahingi ng advice pastor unsa man ni pastor di ba pero desisyon na to na mo na ibantayan so anyway sa tanang mga naa po din nagtan-aw nga lesson learned yun ning wali ni mo karon pastor. Ay, God bless you, Brother John Reyes. I miss you. God bless, no? Anda mga ison. Pero anyway, sa katong mga nagtanaw karon no nga naka-decide na mo ba niya
kana bitawng minyo na mo karon nya mao lagi na karon maupay pagka-encounter nimo ni Lord nga lagad ka sa Ginoo nya dili pa kamo karong duha nya mao nay cross nimo imong bana or asawa. Sagdi lang. Pas-ana ang imong cross. Amen. Ayaw putli pas-ana kay tabangan ra pud ka sa Ginoo. Walay nang alagad sa Ginoo nga walay gipas-an nga cross. Amen. Mano sa igsoon no? So kay nakadesisyon naman ka mao na lang na. Okay? Protektahe inyong kaminyoon niya. Ampo lang, ampo. Salig sa Ginoo. Kay lahi man na imuha, kay awahi man na, no? What I mean is, nauna naman ka nagdesisyon kay kanila atong kasing-kasing. Mupitik man yun no? Mahigugma man kita. So, nauna naman, no? So, karon pa ka naka-encounter sa presence ni Lord. Karon pa karon pa ka nakigrelasyon sa Ginoo. Nya minyo na mo, nya nakatunong kag badlungon nga paris. Sagdi lang igsoon, agwantahan na antusa na. Unya usa ka adlaw luwason sa nasa Ginoo. Usa ka adlaw, timan ini usa ka adlaw. Maybe this time wala pa lang na mao nay mo lutos nimo gibaid ka sa Ginoo pinagi ana. Mao nay mo usahay mao nay mo balda nimo sagdi lang. Igsoon abante padayon ta. Kay total lahi man na siya nga story imo. Dili man na ingon nga tinuyuan gyud nimo kay sa una pa man na wa pa man ka kaybaw, wa pa ka kailas Ginoo. Tabangan ra kas Ginoo igsoon. Amen. Tabangan ra kas Ginoo. No, kung kanda may imong kuros, tabangan ra ka duol lang sa Ginoo igsoon, tabangan ka. Nya sa katong mga kaminyoon pa, katong naghinam-hinam na kag minyo diha tambagan sa tamo. Siguraduha obserbari og maayo no, og sa muha pa diri ning kapulisan diri mga igsoon, i-under surveillance og maayo og tinuod ba gyud na nga nay kahadlok sa Ginoo. Tinuod ba gyud na nga nay relasyon sa Ginoo, kay basin bayag masilyuhan na mo sa kaminyoon. Kay basin bayag igsoon og mahimo na jud mong usa. Ang duha, the two become one. Okay? Kay naminyo na mo. Basin ba og mailad ka, mahog ka sa iyang ngiti. Nindot ra ba kay katawa ni usahay ning mga kampon sa kadiliman igsoon pero naara biday giapas nimo? Gamiton ra ka ba? Bantayanan igsoon. Siguraduha kung ang imong kapikas, ang imuhang gihigugma karon sa mga dili minyo ha. Na ba yun siya tinuod nga kahadlok sa Ginoo? Dili ba yun siya pakitang tao lamang? Kaya pwede ba na siya sigig simba? Pero tanawa, yung kinaiya, yung binuhatan, makita bang Ginoo? Worth it ba siya sa akong gugma? No? Kaya basin ang iyang gihatag nako nga wedding ring, ang engagement ring, it will turn into suffering. Sama sa giingon ni Pastor. Amen? Bantayanan! Amen? Bantayanan, labaw, tanan, ampo, igsoon, ampo, Lord! Siya na ba? Mauna ba ni Ginoo? Lord, mauna ba ni? Kaya ba sinimong giapas kay dako kay sekswildo? Dako lagi sekswildo pero unsaon man ang dako sekswildo igsoon pero duha day mo. Delikado ra ba ning dakong sweldo kay kaya na mo sistinto og lain? Di ba bantayan na? Importante na siya kahadlok sa Ginoo. Importante pareha mo pagtuo kay tanawa. Kung imo nang pilion ang way kahadlok sa Ginoo, dili mo parehag pagtuo. Ingani, tanawa mo sa gingon diri, ingani inyong mahitabo. Okay? Kay, ayaw ka mo pakikiusa sa mga dili magtotoo, dili pareha nimo kanang ikaw mo tuo ka Ginoo, ayaw mo nang di mo tuo Ginoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong o ang dautan. Bisag unsaon na to, di gyud magkasinabot. Next is og ang dautan og matarong dili gyud magsinabot ang matarong ang dautan o magambitanay ang kahayag o ang kangitngit. Magkasinabot ba ng yawa o ang Ginoo? Dili. Si Jesus Christ o si Lucifer magkasinabot ba? Dili. Mao na igsoon nga positive o negative na siya, lisod na siya, mubukto ta na. Mao na igsoon nga siguro ha igsoon. Na yung mga viewers na to karon diri, if single pa ka o niya, engaged na ka or na kay fiancé, igsoon siguro ha pagampo og maayo ludhi kumahimo hilaki ang Ginoo. Lord, mauna ba ni? Kay ang pagminyo igsoon usa ka pinaka-importante nga desisyon sa atong kinabuhi. Kay once masipyat ka igsoon magsuffer kita. Labi na kamo din nagtan-aw mga Kristohanon mo nga single mo. Igsoon pilian ang tao nga nay kahadlok sa Ginoo, labaw tanan. Mauna ba gyud na ang gihatag sa Ginoo para nimo? Mauna ba gyud na igsoon? Kay maluoy kasi mong kagalingon basin maunay makababag nimo pohon. Pareha sa akong nahitabo karon igsoon akong asawa, very supportive. Bisan asa ko, bisan ingadto kog Mindanao,
adto kog Cebu nga wa siya mauban, dako ka siya salig nako, no? Sige love, mauna sige amping ana ba? Di jud siya mingon, ayaw na, di ba? Nya di pa jud magduda, nay na kay babae diha. Tanawa karon igsoon, daghan rong mga pamilya nga gubot nga Kristohanon ang bana or Kristohanon ang asawa. Kay ni adto simbahan mo tambong permitting mingon, na kay gikaibgan na no. Kumangilan kada kay naibog kas pastor, naibog kas pastora. Na kay gikaibgan na no, ngana bitaw, ngana na basta dili nimo pariha og pagtuo. Ingana na basta walay kahadlok sa Ginoo, wala sa nay pagsalig. Madudahon. Di ba? Batayan na Nixon mao na nga. As what I have said earlier igsoon ni a while ago nga, ang kaminyoon dili siya tiaw-tiaw nga desisyon. Ang kaminyoon usa sa pinaka-importante nga desisyon nga himuon nimo sa imong kinabuhi. Og sa mga nagtan-aw da igsoon na ako'y nakbantayan diri nga mura og leksyon na bitaw, sa leksyon mao gini. Yes tinuod. Sa mga nagtan-aw karon nga dili mo kompleto karon nga nangalagad sa Ginoo. What I mean is naka-decide na ka nga magkamo, magminyo mo pero wala pa mo sa Ginoo niya karon nakaila na ka sa Ginoo niya imong bana or imong asawa pa aming sulod sagdi lang okay ra na igsoon iyampo na naray panahon na nagiuna ra kag luwas sa Ginoo pero kay gisugdan man ka tapuson na sa Ginoo okay moabot lagi ng panahon igsoon salig lang ampo no ayaw pugsa kay pugso na mag-away ra mo no ipakita lang ang kabag-uhan nga imong nasinati sukad na himugso si Kristo sa imong kinabuhi ug sa mga naasad nagtan-aw karon dili nga ang imo gituyuan jud nimo og minyo nga dili Kristohanon. Gituyuan jud nimo og minyo nga dili mo pariha og pagtuo nya karon nagsuffer ka. Aw nahinay ka naman nimo igsoon padayunan na lang na. Di ba? No? Unya iampo lang na imong bana. Kung kinsa may imong problema. Imong asawa, iampo lang na iampo kay ang pag-ampo sa taong matarong na kong kahimuan. Kaya itong Ginoo maluluyon man, no? Bisag usahay nga mulikoy ta, bisag usahay maghimo-himo ta gato ang plano. Still our God is a loving Father. Amen? Still our God is the God of chances. And still He is the God nga He is full of grace, puno sa grasya. Ang Ginoo mo pasaylo na to, andam gyapon siya motabang niyo, pero mao lagi kung nakagi-suffer on consequence given na mangguna. Dili ta pwede mo reklamo sa Ginoo, Lord, ngano ni? Imo ha bitaw gingnam bitaw ka sa Ginoo nga ayaw na minyoy kay dili na Kristohanon ning kuan ka hala karon o tanawa. Agwantahan na magsige kag hipos sa iyang sinuka, moagak ka hubog kayo. Di ba? Pero igsoon just have faith lang kay usa ka adlaw nay himuon ra si Lord na no. Kay ang atong Ginoo igsoon mao na gingon samtang naay paglaom na samtang napay gininhawa napay kinabuhi na jud nay paglaom sa Ginoo. Amen. Kupot lang sa Ginoo, ampo, kupot, ampo. Padayon sa papangalagad sa Ginoo, ayaw himuang babag na. Barog sa kamatuoran, igsoon ayaw papilde. Kaya nga naman, in the first place, imuham ng giminyuan. Okay, ayaw papilde, barog jud. Ayaw itugot, igsoon nga, Pastor, mo backslide na lang ko, Pastor, oy, kay gahi man kay o akong bana, akong asawa, gahi ko. Igsoon, imuha na ng asawa, no? Ang iyang pagkagahig o imo nang giapil, gipanumpaan sa altar. Ang iyang mga negatibo nga bahin sa iyang kinaiya, imo na nang gipanumpaan sa altar. Wala ta nakigminyo sa atong paris, tanang mga minyo nga na wala ta nakigminyo sa atong paris tungod kay ang atong giminyoan ang iyarang pagkabuutan. Ang iyarang pagkakugihan, ang iyang pagkamauni, pagka-gentle or unsa pagkakiring. Ang tao igsoon dili perpekto. Musugot tag sa dili sa dugay na tong panag-uban sa atong mahal sa kinabuhi nagyunay mo gawas nga negatibo nga side sa iyang kinabuhi kay dili og dili kita perpekto so tungod kay imo man ang gipakaslan imo man ang giminyuan dawata ang tanan kung unsa na ang imong hinigugma amen woo ana na section mao na nga sa wa pa mo kasuway sa wa pa ning sulod sa gingharian sa kaminyoon igsoon kinahanglan siguruha nga mauna ang kabubuton sa Ginoo. Siguruha igsoon nga mauna ang giandam sa Ginoo para nimo. Labaw sa tanan, siguruha kung naabagin na siya hingpit nga relasyon sa Ginoo, naabagin na siya kahadlok sa Ginoo, kay wa rabay pagmahay nga maguna, ang pagmahay mag-awahi gyud na kanunay. Amen ba? Ana ra. So usa ka pagpahinumdom kanato sa Ginoo ning tagna sa kapunon nga about sa kaminyoon nga dili lalim, dili tiaw-tiaw, dili joke-joke ang kaminyoon. Unya, kana ra bang maminyo na ta kay problema daghang kayo yes karon di ba? Maybe usa sa mga viewers na to karon nag-message nako daghan nga sila nga unsaon man ni pastor nagbuwag nami. Ang problema nila kasagaran is this mao ni unsaon nila pagminyo og usab nga kasado man sila mao na
no nya mabayulit na to na ang kuan igsoon ang gobyerno kay wala man na, no? So unsa na diri ang gikuyunan nga balaod kay kinahanglan man nga musubmitar ta sa balaod nya. Di man ta pwede nga magdubli ug magminyo aside kung mag-anal ta or unsa man diha igsoon nya. Wa po tay kwarta kay mahal kayo 200,000 man siguro to. So na ako'y amigo nga bag-o pa nag-anal 200,000 natay nga na. Di ba? Makagasto pa ta. So mao na igsoon nga puslan man nga ingana di ay no nga dili man din siya ingon nga tiaw-tiaw nga desisyon ato jud ang ampuan og maayo. Amen. Kang mga dili sa dili minyo ato ginang siguruhon og mao na bagid ni ang plano sa Ginoo siya na bagyod siya na ba. Basin magmahay ra ko. Okay? Tingaka kay di jud mo sabot nimo nya madudahon kayo. Ngano man ni Ginoo nga magduda man Lord nga ako pang Ginoo man ni. Ikaw yun maro ka, di ba? Syempre di gyud mo magkasinabot kay na gipropesiya na diri sa gingon diri. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong ug ang dautan ug ang kahayag ug ang kangitngit dili magkasinabot, di ba? Mao na igsoon nga ayaw kumpiyansa pilia gyud na ug unsa mao na bagid ang kabubuton sa Ginoo and then of course sa katong mga nakahinayak na ato lagi ng padayunon niya, just strengthen, ato lang ipagpaligunon atong relasyon sa Ginoo. Ang Ginoo kay balo man sa itong sitwasyon karon. Labi na katong Kristohano na mo pat still nagtuman mo kay lami kani laging gidili labing lami. Gituman nimo kay gwapa, lamig trabaho ana karon nagantos ka. Nahinay ka naman ng mga igsoon, padayuna lang na unya. Ampo lang kupot sa Ginoo, samtang napay gininhawa. Samtang napay kinabuhi na ipaglaom. Ug katupong uban nga karon pa ninyo na encounter ang kamatuoran, karon pa mo nangalagad sa Ginoo niya. Dito nakatunong ka og bisyoso kay nga tao, no? So, sagdi lang, nahinay ka na pud na nimo unya. Aside from that, wala pa ka kaybaw sa kamatuoran ato nga time. Sure jud ko tabangan ka sa Ginoo igsoon, no? Padayon lang ta, hilaki si Lord unsa may imong mga problema, concern nimo sa imong bana or asawa nga grabe. Kana bitawng pag-antos nimo ba? Itugan lang, itugyan sa Ginoo igsoon. Tabangan ta sa Ginoo. Amen. So mao ni atong mensahe ning taknas kahaponon. Again, ang kaminyoon dili tiaw-tiaw nga desisyon. Dili siya pwede nahuman na tagkasal and after that in how many days iuli na to atong paris nasilyuhan na mo igsoon. Mao na nga way kumpiyansa no kinahanglan nga atong siguruduhon nga atong desisyon gigiyahan ta sa Espiritu Santo. Daghan karon igsoon nga nagmahay. Tungod man ni pastor kay nag-apas ko sa kwarta, nag-apas ni pastor tanawa nagkaguliyang. Yes, nagkaguliyang imong kaminyoon. Kaya ang imong gisunod imong pagbati dili ang kabubuton sa Ginoo. Mao na ni kay gusto ko mahawa sa kalisod, nya gusto ko maminyo og Amerikano. Yes, Amerikano pud nga chicks boy. Tanawa unsay nahitabo? Nabiyaan. Di ba nga na igsoon nang di ta magsalig sa atong utok og sa atong kasing-kasing. Dara. Once mo ingon si Lord, anak ayaw na, anak tika. Na ako'y giandam nimo nga anak nako, anak sa Ginoo. Ayaw pagbuot, ayaw pagtanaw sa iyang sports car, ayaw pagtanaw sa iyang millions, ayaw pagtanaw sa iyang trabaho, sa iyang negosyo nga grabe dagko kay income. Tanawa kung anak man anako. Amen. Mao nay bantayanan igsoon kay sama sa ingon igsoon. Ang kaminyoon dili tiaw-tiaw nga desisyon. Dili na siya joke-joke nga commitment. Kay human ninyo makasal ning pirma mo, bang, dili na pwede iuli nimo. Matod pas balang kasulatan nga ang lalaki mubiya sa iyang kuan niya motipo sa iyang asawa, niyang duha mahimong usa no. Mao na igsoon, dili lalim. Dili lalim kung masipyat ta. Usa lang na ka desisyon, pero masipyat ka piti pug ka. Ang consequence grabe, no? Mao na I want to encourage everyone sa tanang mga single karon, mga to all of the single ladies out there, okay? Ampo ta mga igsoon. Ampo niya, I pray, I declare nga kana bitong pangayo mo og discernment, spiritual discernment. Para sensitive mo ba sa iyong desisyon nga mao ba gyud ni? And then pangayo og giya sa Espiritu Santo. Because according to Jesus Christ, ingon siya, the Holy Spirit will teach us, will guide us. Okay? Giyahan ta sa saktong dalan, sa saktong tao nga fit para sa imong kinabuhi, sa imong partner. Ako na igsoon, wa man ko mag-expect sa akong asawa. Akong asawa, igsoon, wa ko magtuo nga mao na akong asawa, no? Kay ako naka-decide na ko nga, gikapoy na ko sig pangita ba? Nya kani man ding Ginoo, nanam day siya gipili na to, di man day kay kita mo pili. Samtang the moment nga nangalagad ta sa Ginoo, na siya giandam, gipili na to. Dili kay kita may mo pili para nato si Lord nanay giandam. Ako kay nagbutbuot man. So kita kog mga type nako nga babae nga Kristohanon. Mao na ni siya na ba mao na ni. Tan-aw na ko nga leader pod. O kani mao na ni dinihugan pod.
Mauna ni Lord. Buwag kay di mao. Another na po, buwag kay di mao ko Lord. Ngani din eh, dinal ko magminyo. So, ang ako yung desisyon Igsoon is for the rest of my life, din ako magminyo. Gusto lang ko nga magsigig wali sa mayong balita. Gusto lang ko magsigi og kung asa ko i-guide ni Lord, i-lead ni Lord in different places, mo share sa mayong balita adto ko. Usa ka adlaw Igsoon nakita sa Ginoo nga luya ning bataaw eh. Ana bitaw? Siguro right time na, timetable na. Motong na ako invitation from Hong Kong. So, dito nakawali ko sa Hong Kong, invite ko sa usa sa akong higala. From GIL Hong Kong, North Point. Shout out sa tanang taga Hong Kong, GIL. So, gi-invite ko niya, wa ko mag-expect nga dito sa Hong Kong ma-meet na ko akong wife. So, naglikay-likay mi, hey, mao ba ka ni in Jesus name. Pahawa espiritus ka ulag in Jesus name, di ni mao gyud. Lord, tabangin ko Ginoo, mao ba ka ni murag di man ana bitaw. Pero wa ko mag-expect nga mao na dito gihatag ni Lord nako akong asawa. Mao na. So gihatag ni Lord nakaingon ko, wow. Grabe Lord. Tanang trabaho sa balay kay bawo ako di ko kamao mo trabaho kay senyorito man ko. No, ako salbay adik-adik na ko 12 anyos pa nagsiyabaw na ko. Ako may hari-hari sa mong bahay, ako lang ni panglabay akong mga bulingon. Pak sa akong ate, pak labay. Labhin di ninyo labahan bukon ko ng mga planggana di ingana ko kadimonyo sa una. So ako na ibaw ang trabaho pero gitagaan kog asawa sa Ginoo nga fit kay na kung ano man pastor. Kamao tanang trabaho gitudluan ko niya panglaba, paglungag tanan, kabaw nako. Salamat sa Ginoo niya. Very supportive niya, very kana bitong close kay ni Lord, no? Manadlokon sa Ginoo. Unya grabe mo prangka gid sa kamatuoran kayong ko Lord, salamat kayo niya na bitaw, no? Kita Igsoon mga batan-on kanang mga kaminyoon diha gitagaan na tagparis sa Ginoo. Ayaw itugot nga masipyat ka. Kay kung masipyat ka Igsoon, ikaw ang mag-suffer. Mao na mga Igsoon nga please guard your heart, no? Ayaw kumpiyansa, siguruha nga kanang tawhana mao na bagina nabanay kahadlok sa Ginoo. Kay basin babag na siya sa ministry, babag na siya sa bulaton sa Ginoo, babag na siya sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Muna Igsoon. Again, ang kaminyoon dili juk-juk, dili tiaw-tiaw nga desisyon. Kinahanglan siya may mo desisyon unya atong sundon. Amen. Kay wala ra bay pagmahay nga mag-una. Ang pagmahay mag-awahi gina. Kay sama sa akong gingon Igsoon, taas kayong percentage karon sa mga broken family. Mga kasado na nga nagbuwag. Ngano man, in the first place, ang ilang desisyon dili mao. Kay kung tinuod jud nga kamo naghiusan yung Ginoo dili gyud na makaway makabungkag. Amen. Even the gates of hell can never prevail against that marriage. Why? Si Lord man. Pero kung ikaw ray nagbuot sa imong pares, kani kay guwapa siksi kayo. Mauni mauna. Kani kay nindot professional abogado siman. Oy, kanindot kayo siman. Joke ra niya. Namo binadunggan sa siman, mga siman, mga buutan. Nako amigo ba nga? Ayaw kumpiyansa sa siman kay every place replace, na every port report. Na kuno ikakunan no. Sa ilaha ra po to pero I declare na ipring kaning tanang nagtanaw diri mga siman, mga matinud-ano ni sa Ginoo, mga manadlukon sa Ginoo. In Jesus name, naamo sa akong mga pagampo kay hibaw ko nga dili sad basta-basta ang inyong tentasyon. Okay? So mao na siya Igsoon no? Again akong gibalik Igsoon, balikon ta mo. Ang kaminyoon dili tiaw-tiaw nga desisyon. Ang kaminyoon kinausa sa pinaka-importante nga desisyon sa atong kinabuhi. Siguraduha nga imong pares na ikahadlok sa Ginoo aron dili maggubot inyong pamilya. Usahay di kalikayan na pagbingkil-bingkil sa usawa ug bana, even kami sa akong wife. Pero nakanindot Igsoon kung ang imong pares adunay kahadlok sa Ginoo, kay dili mo dako inyong away. Naay pagsinabtanay, no? Matulog mo nga magduog ra gihapon mo maginaksanay mo. Dili ka nang dira, di ka matugya. Ari ko matug sa sala. Wa kay klaro kang banaha ka, wa kay, di ba? Di ingana. Kay ngano man, once ang imong pares na ikadlok sa Ginoo mo sabot nimo. Bisag di ka masabot. Mo patigbabaw ang pagsinabtanay. Mo patigbabaw ang gugma kay ang imong pares naa may kadlok sa Ginoo. Mahadlok mo na sa Ginoo makasa. Amen. Pero kung imong pares way kadlok sa Ginoo, mag-away mo imong bana way kadlok sa Ginoo. Mag-away mo kana imong bana mo adto din nagbijukihan, magtagay na nya mangita nag-chicks. Nganong kay bawo mga pastor kay ingana ko sa una kung mag-away mi sa akong uyab. Katong wa pa ko'y Ginoo, basta mag-away mi sa akong uyab kay naglagot ko. Kay wa mo sugot nga maglads mi. Wa di ka mo sugot sige. Ako nang tawgon ako mga brad, manuyop ta balik 5 lang, hindi ko man tagay sa pantalan, bijukihan. Tanaw to na yung mga chicks dito. Asa may mga kuanda? Sige, kani. Wana. Ingana na mga way kadlok sa Ginoo. Di ko gusto mga Igsoon.
ingon nga ubos nga lagad sing hindi ko gusto nga masinati na ninyo. Again, ako mong balikan igsoon, taas kayo ang percentage karon sa mga nangaminyo nga nabungkag. Kay nga naman in the first place, first decision pa nila sayop na daan, wa nalipay ang Ginoo. Mao na igsoon, before mo decide nga magminyo, siguraduha nga maugid na ang kabubuton sa Ginoo. Siguraduha nga kanang imong paris naa gyud nay tinud-anay kahadlok sa Ginoo. Makita gyud ang Ginoo siyang kinabuhi. Kay basin magmahay rata sa unahan. Amen. Ug sa katong mga nakahinayak na diha, ayaw lang mo just have faith ni Lord. Katong nakahinayak na niya, nahinay ka naman yung pastor, o padayon na lang. Amen? Samtang napay kinabuhi, napay gininhawa, nay paglaom kanunay sa tong buhi nga Diyos. Amen? Praise God, let's pray. Hallelujah. Heavenly Father, thank you so much for your word this afternoon. Salamat sa imong lain nga topic na po Ginoo, nga bag-o na po namong nakatunan Ginoo, nga may tungod sa kaminyoon, nga dili day lalim, dili basta-basta, dili tiaw-tiaw nga desisyon, Lord God, ang magminyo. Lord, I pray right now to all sa tanang mga single karon nga nagtan-aw Ginoo, mga batanon, mga young people o mga engaged, mga naay uyab nga dili paminyo. Lord, I pray mamuhat ka silang relasyon. I pray, Lord God, kung naa may nagtan-aw karon nga naay relasyon nga wala ka nahimaya Ginoo, wa ka nalipay og dili na mao ang imong giandam nga partner, Lord God, mamuhat ka, mo intervene ka Ginoo. Lord, I pray in Jesus name nga mangita kag paagi Ginoo. Mangita kag paagi Ginoo nga ang ilahang relasyon kung dili manggalina kabubuton nimo Ginoo, mabungkag unta aron imo siyang magiyahan sa saktong tao nga imong giandam para niya. Kay way laing sama katamis kalami Ginoo kanang matunong mi sa imong kabubuton. Again, Lord God, if there's anyone right now who are watching this time nga naa siya karelasyon pero dili nimo kabubuton, tabangi Ginoo, mo intervene ka this time sa ilang relationship. And I pray, Lord God, nga matunong jud siya, nakakahimuon nga redirection Ginoo, aron adto jud siya matunong sa imong giandam para niya Ginoo. Kay Lord, dili basta-basta ang kaminyoon. And nowadays, Lord God, based on the statistic, grabe kataas ang percentage sa mga broken family, mga kasado nga nabungkag, nagbulag. So Lord God, dili mi gusto nga parihana kay nagaingon kas imong pulong, kung kinsa ang imong giusa, walay makabulag. Lord, proteksyon ni sad ang mga kaminyoon sa tanang mga minyo karon nga nagtan-aw. I pray right now to all of the couples who are watching this time, paboran nimo Ginoo, silyuhi jud sila kanunay sa imong gugma, ang imong balaang dugo magatabon kanila Ginoo, nga ang yawa dili makabungkag Ginoo sa ilang relasyon, sa ilang kaminyoon. Kung na may mga tentasyon Ginoo ang kaaway, because I believe ang yawa, ang kawatan ning ari, pagpatay, paglaglag, pagpangawat, usa sa gustong mahitabo sa kaaway ni Satanas Ginoo nga bungkagon ang mga kaminyoon. So Lord God, proteksyon ni ang tanang mga minyo karon Ginoo, tanang mga couples who are watching this time in Jesus mighty name. And I pray nga ang among marriage mahimong victorious in Jesus name. In Jesus mighty name. Kay protektado nimo Ginoo. And of course, tagbuang panginhanglan namong tanan Ginoo in Jesus name. Thank you Lord. I pray nga kaning mensahe nimo Lord God, dili nimo labayng kawang, apan namo ning kinabuhion Lord God. Maghatod namo ni sa kaminyoon Ginoo nga tamis kaayo og mahimong panalangin sa uban nga mga minyo sa Lord God. Kay makita ka Christ-centered marriage in Jesus name. Thank you Lord God. Salamat. And this time Lord God, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan. I declare, I pray favor upon them sa ilang mga trabaho, sa ilang mga amo. I declare promotion in Jesus name. And I pray Lord God nga taliwala sa ilang kabisi Ginoo, muhatag jud sila panahon nimo. Dili sila malipat sa kwarta nga magsigilang sila tigom property. Unya nakalimot sila nga naa day relasyon nila nimo nga angay nilang atimanon. Kay usa ka adlaw at the end of the day, dili ang among kwarta nga tinigom may makaluwas namo, kung dili ang among hingpit nga relasyon nimo. So Lord, I pray nga dili sila malipat sa kwarta, but tagaan nilag dakong pagtagad ang blesser, ang tag-iya sa panalangin. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Lord God, protection ni sila. I pray good health in Jesus name. Og sa panahon nga mingawon sila sa ilang mga hinigugma Ginoo nga nakaron diri sa Pilipinas, Lord God, i-comfort sila kanunay Ginoo. Ikaw Ginoo magakus kanila Ginoo in Jesus name. Salamat Lord God that you are the best comforter Ginoo. Dalaygon ka Ginoo. And I pray also Father God nga ilang mga asawa or bana or ilang mga pamilya nga naa diri sa Pilipinas Ginoo nga nabiyaan Ginoo,
Sila usab Ginoo imong proteksyonan, unya paboran, unya silang tanan Ginoo uhawon sa imong presensya, mga lagad nimo nga tinud-anay. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Nining taknaa Ginoo, among paabuton ang mga milagro gikan kanimo, among paabuton Ginoo ang mga kahibulungang butang gikan kanimo, kaluwasan sa among tibuok pamilya, kalinaw sa among kaminyoon Ginoo, and kaayuhan sa lain-laing balatian Ginoo, financial breakthrough, new opportunities sa trabaho, kalambuan, kauswagan sa among negosyo, tanan-tanang pabor panalangin imong ibubo kanamo, paabuton namo na Ginoo, uban sa dakong pagtuo, himuha lamang kaming angayan, himuha kaming kapiyalan, himuha kaming kasaligan, aron imo usab kaming bubuan. Again, salamat Lord, among paabuton ka na uban sa dakong pagtuo. Amo kining gipangayo, amo kining gipasalamatan sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Mabungahong kahaponon mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo kay gipaningot ko. Whoo, praise God. Sister Mary Joy from Israel, thank you for always watching sa atong live. Amen, Pastor. Nakarelate ko anipas kay akong partner. Wala na ko siya gipugos, mga lagad sa Ginoo, pero makita niya sa ako akong unsa akong pagpangalagad sa hantod nga siya mismo giduol niya iyang kaugalingon kay Lord. Wow! Congratulations! Sister Gineta Iscamilian Susmenia. Amen. Amen, amen. Thank you. Himaya sa Ginoo. So, nining takna, ikson akong ibalik ang tangang dungog ug himaya sa tong buhi nga Diyos. Ug sa tanang nagtanaw niya nga mga brad nako, long live kanunay brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Amen. Praise God. So, that's all for this afternoon. And see you again next time. Makalugar ko, basin unyang gabi or busy man gudon kay naami mga cottage service or basin ugma. Basta, kibaw na mo igsoon. As long as I have the opportunity, I will always grab it. And I will share the word of God sa matag usa kanus. Brad Bear Castillo, long live kanunay Brad. One of our subscriber. Amen, praise God, hallelujah. So again, ako din pasalamatan atong mga subscribers and star senders kay bawa mo wa jud ko nangayo ninyo, okay? Pero salamat nga gihikap mo sa Ginoo. Okay? So that's all for this afternoon. Before na ko ni end, I just want to remind everyone nga pwede gyapon mo mag-mention sa inyong mga friends and loved ones in the comment section. Pwede gyapon mo igsuon nga mag-type at followers at highlights or at everyone. And of course, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Dili kay kamura. Oy! Sister Sarah Barwell. Okay, nagkita na ta, di ba? Ikaw to. Shout out, Pastor, sa akong mga pamangkin sa Cagayan. Naka Cebu, no? Sister, naka Cebu. So, mauni, nakita menes Cagayan. Ingon siya, nagkakita na kita. Nakita na ta sa live, okay? Sarah Barwell, okay. Usa ni siya kamaanyag nga anak sa Ginoo. Naman tayo picture, sis, or ate, mag-ate na lang kunin mo, kay nga naman, okay? Maayong hapon, Pastor. Salamat sa Ginoo, nakarelate ko. Dili gyud tiaw-tiaw ang kami. Dili gyud tiaw-tiaw, bro, di ba? Karelate ka, dili tiaw-tiaw. Dili tiaw-tiaw gyud kay usa ka sipyat ni mga desisyon, mag-suffer ka sa imong sa kuan, kaminyoon. Unya, ang Hinoon, ang Ginoo. Labi na jud ning kabalo na bitaw ta mga igsoon sa kamatuoran. But still, at nagpagahi lang jud ta kay ganahan ko niya, kay gwapa jud siya, ganahan ko niya kay nga tanawa karon. Gi-control na ka, imbis Ginoo mo control nimo. Yes, Pastor, na ako sa Cebu. Okay. Okay, praise God. Makalaag ko sa Cebu, sister or ate. Ate na lang. Okay, basin makita talapon po. Okay? Laglaag, lagod, ano ba? Praise God. So again, that's all for this afternoon. See you again next time. Kanunay na kong pag-ampo, igsoon nga ang grasya, ang kalinaw, ang pabor, ang panalangin sa Ginoo mag-uban kaninyo. Okay? So, keep safe everyone. Okay? Ampo, kanunay, og amping. Kay dili pwede nga magsigira tag-ampo nga way amping-amping. Inday Cindy Gapon Plantinos, karelate jud kaning mensahiya Inday og panalanginan kas Ginoo. Ako nag-ampo kanunay ana. Mong whole family regards ko ni B-boy. Okay? So, again, that's all for this afternoon. Again, ampo og amping kay dili pwede nga sigira tag-ampo nya watay amping-amping kay patay ang pagtuo kung walay buhat. Okay, Pastor Puhon. Thank you, Pastor. Okay? So again, to God be all the glory, himaya o kadungganan akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos, ug magkita na punta sa sunod nga higayon. Keep safe everyone. God bless, God bless.